kay nakakita ko nimo pre. Ay pre, unsa ato? Na problema lagi ko pre kay kining akong kwarta pre tinagdaghan pre nya. Ako lagi tang pabaylo nimo. Ipabaylo naman ako. Oo, ipabaylo na ko nimo pre. Unya, Ya, muuyon ka anig akong pabaylo nimo bisag na alis dali mo pre, okay ra? ipabaylo way bayad. Why bayad may ilis? Na, ako po'y imong pabaylo nga na problema mang lipuning ako pre. Kabawag ko ninyo. Unsa ba puday nang mas dagan baylo. mas dagan sa man puday nang imo. Ay, grabe bukatag do dani akong kwarta ko sa kabagwang mo baylo. Magkuan lagi po ko ato tas ka Paris Euro. Ay kay ato na lang ning ilis pre. Imo na ako ni. Ikaw, muuyon ba ka? Pwede na. Magbaylo ta. Murag Pero murag dako-dako rin ako. Murag nindot pre ni akong bag pre, ay lang sa pre. Mangita tag taw ka atong katagan na pre. Pwede na si kumparis ila. Oh, Basta sige. atong ipabaylo ni niya. Nya, mato na ta. Oh, Tara. lang. Pre. Inuktok man ka pre. Sa may problema dahil nimo pre. Problema lagi ko pre. Ano man? Kwarta pre. Ang problema pre, kwarta. Uy, masulbad na pre. Ay, sus ka ng problema. Kilan. Di ara pre ang imong sulbad sa imong problema pre. Oh. Kwarta pre tinaghana. Ako'y ako, pre, grabe dako ang pagda problema may asa mi nimo ipahuwam nga way bayad. Unsa man akong Kwarta pre. Ano problema makakaswarta? oh. Lagi na problema pre, kwarta lagi pre. Nya, kay nga naman day. Na naman ni oh. Ama ipabaylo way bayad. Ipabaylo niyo na ho pre. Oh. Way bayad. Salamat din kayo nyo pre. Pero kung inyo nang ipabaylo na ho pre. Ang problema mo po ganay ko ni ahong kwarta pre. Usa kasako ni pre. Ang problema mo pre. Kinsay. Mukuha man ni pre. Bahalag. Way bayad pre. Inyo na pre. Sus grabe ba ni ito? Grabe ba ni tao kwartahan kung taman nito? Oh, problema. Okay, daghang salamat guys sa tanang nagsuporta sa amo ang YouTube channel no. Sa tanang subscriber, viewers no, daghang kayong salamat nya. Natay mga shout out guys no. Shout out ko ni Vistador ng Bohol, Jandel Combat, Hana Unlock Vlog, Rinan Dopit og si Maria no. Sa mga gusto magpa-shout out guys no, i-comment lang sa ato ang comment section no, sa mga gustong magpa-shout out nya. Daghang kayong salamat guys sa inyong suporta. Manginaot ko nga nalingaw mo guys no sa amo ang mubo nga salida nya. Palihog ko og share sa tong video nya, like guys, comment nya. Daghang kayong salamat inyong tanan nya. Naki-shout out bro. Di akong pahabol gamay sa mga nagtanong-tanonay sa among tip sa Central Olvido Viners. Shout out ni sa Barkadahan sa Umindados, Dr. Fred. Ug sa bago na mga subscribers sa Cebu. Ay nakabot ta tag Cebu bro. Sa Gunob. Lapu-Lapu Cebu. Mamarisa Alaw. Kita nag-birthday diha tagiya sa AA Marriage Shop. May naghabol lagtis kanina. Happy matundo ko no sa barangay Basyaw sa Kuanting. Thank you guys. Ikaw bro, basig na kay shout out. Maura to guys. Unya. Wa pa magpa-shout out. Okay, so nya daghang kayong salamat guys nya sa sunod na po natong pagkita-kita sa sunod na tong video no. Nya salamat, thank you, oh, good luck. Goodbye kanyang tanan. Thank you.